Tapok mi kaming upat nga pulos gayod mga amigo. Nagbuhat ni grupo og nagsabot para gyud nga mabuong. Ang amo ang nga grupong gitukod mao kini katan-anan sa tao. Si Tres buhak kaming tulo pulos gwatsinanggo. Giobanan sa mong kameraman Janwa Mix TV ang kinakusgan sa tibuok nga kalibutan maoji na ilhan tungod sa among salida sa Tres buhak Janwa maoy tan-awa. Nindot kaayo ang siyo kay puros kami mga gwatsinanggo. Kung inyo ningatanahon ang inyong problema, sigurado yung malingaw mo. Ang problema mawala na, dunay bata nagsigig katawa. Nagtanaw sa among salida, labi na gyud ang mga katiguangan. Sige lang og nga tagpunto hapon basta wala lang mo'y buhaton siyang kugalingon. Tanaw mo ning chanila si Janwa Mix TV pertig yung nindota. Inig patak ninyo anang chanila mo gawas ang tulo ka artista. Tres buhak si Tutong Ali og tulik perting lingawa. Daghasag yung dapita makit aning salida para ka ninyo ning mga higala pawagtang sa problema. Problema nga niya madagko atong himuo na siya o gagmay. Basta mo tanaw mo aning salidaha kamo tanan yun malipay. Iwagtang na ang inyong kaguolaron dili gyud mo magmahay. Og ikatawa na haron malipay si nanay og tatay. Mabata ka og matigulang kitang tanan mo tanaw lang sa channel nga among gitukod ning kalibutan. Og doon na may nga kulian sa grupo nga dili gyud na mo matagan. Ayaw lang mo og kalain kay pagbuot kani sa kahitasan. Aron anyo gayong makumpleto tabangi lang og mo comment mo. Haron makatapok na sad kaming tulong. Kayang salida portig yung lingawa, kantag istorya o komedya. Daghan kayong pagkabuhaton namo sa tagsa-tagsa. Kinirabang among hitsura, pertira ba yun ning pangitauna. Sama nako nga nagkanta ang hitsura garabe yung gwapuha. Bungot sa ukok na matong. Dili ka na ang importante basta maodyo'y mahalaga. Kay akong gusto nga mo katawa lang mo akong higala. Yeah, kana mga higala. Ayaw kalimti sa pagpakatawa kay manay medisina sa inyong kagalingon. Nag-abot-abot ang tauhan dinhi sa tibuok kalibutan.
ang Janwa Mix TV mo'y tanawa, karon malipay mong tanan. Do na siya gay artista, mao kini ang ilang mga hitsorang. Si Lito og si Ali, si Tugtog Sokog, do na sa siya tibing. Kini ang akong channel para kaninyo ni, og di ni mauna ko'y importante. Kay mo buhi ni sa pamilya kong maluoy mo og may swerte. Yes! Nagsigi sila og kanta-kanta, nagsayaw-sayaw pas ang duha. Dunay istoryang perting lamia, daw giganahan ka. Mainindog nga tan-aon, og nindot sad ni nga paminahon. Nga binagyod sa mga edaran, nga angayan, gyud pirming pakataon. Ang mga bata sad sila, perting ninduta kay perting lipayan. Bisan asa mo tan-aw ni ang amo ang salida. Kay si Tutong Tugsok matud pa nila, portigyong mauta ang iyang itsura. Bungo sokok apan ang tinuod di ay kamong tanan malipay. Okay, mga igala, maura tong kanta sa ako ang symbol karong buntaga. Og akong usbon daghan og daghang gayon salamat kaninyo. God bless, pag-amping mo sa matagsa para sa tong pamilya. Og ingon man ayo kalimot sa pag-subscribe og pagsuporta og pag-click sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Og ayo kalimot sa pag-comment og pag-pislit sa bell icon para kompleto mo sa kong videos. Og ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Buhakak. Okay, daghan salamat og God bless. Ang kato na yung wala ko ma-set out, set out na ko ron aning kantaha. Ayaw ninyo nagpaggang kantaha kay set out na mo tanan akong mga subscribers ug followers. Ya di na ko murot og basa naman na ako. Okay. Okay mga katugsok, na sa kumaing buntag, may hapon kaninyo diha tanan sa tanan akong mga followers ug subscribers. Ari ko sa set out portion. Okay. Shout out day ko ni Boss Emilito Amores. Daghan kayong salamat kanimo boss sa pagsubaybay sa salida og paghatag og kalambuan ngadto sad ni Alimukoy sa iyang channel. Daghan kayong salamat boss. Dire sa amuang teritoryo nga natabangan nimo kay lisod mo kayo dire sa mga tao gyud tinuod parehas ko ha. Usan man gani sa kudaan pero salamat sa kuno mo boss. Kayo, shout out si Emilito Amores. Daghan kayong salamat usbon ko boss. Shout out ko diha ni Francis Jim. Shout out ko ni Judith Monter. Shout out ko ni Rated SPG. Daghang kay salamat kaninyo ha. Shout out ni Jerry Bukaran. Shout out ko ni Jesus Lamoste. Shout out ko ni Nilmar Castelas. Shout out ko ni Silos Chris Official. Shout out ko ni Erwin Operator Vlog. Daghang kayo salamat sa nimo bro. Nasa ni siya vlog sa iya no. Kamo nay bahala pag subaybay sa siyan channel mga katugsok. Shout out ko ni Melona Almanden. Shout out ko ni Etorma Family. Sa mga Etorma Family, daghan salamat sa pagsubaybay o pag-subscribe sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa moment Janwa Mix TV 3 Buhakak. Shout out ko ninyo diha sa normal family.
Shout out ko ni Nilbert Rom Torma. Shout out ko niya ni Randy Molinas sa Bohol. Taga Bohol, shout out mo tanan sa nagsubaybay sa ko ang channel ug sa among men. Shout out ko ni Bradrex TV. Nasa siya channel no, mga kuan ni Bradrex TV. Shout out kamo na mahala sa mga subscribers ug supporters. Shout out ko ni Jaymar Heraldes Mendoza. Okay, daghang salamat kini bro. Shout out ko ni Koy Music TV. Nasiga po siya TV. Mao na sa kingon. Kamo na bahala mga subscribers ug supporters. God bless ug daghang salamat kaninyo. Shout out ko ni Retinebro. Shout out ko ni Close TV Hesta. Okay. Mao ra po na si channel mga kigsog pareha kanako. Nganing adlaw sa ning kamot sa adlaw-adlaw nga paninghalan sa iyang kugalingon sa tagsa pamilya. Okay. Shout out ko diha ni Ben Nopal. Shout out ko diha ni Roberts okay. Shout out ko diha ni Arangkada TV. Arangkada TV mo sa niya gapong channel mga katugsok. Kamo na bahala sa kunang gikaingon. Shout out ko diha ni Bekant Baromeda. Okay. Daghang kayong salamat kaninyo no. Shout out ko ni Jonathan Kahayagan sa Tibok Kalibutan, supporter sa tanan. Tutong Tugsok TV, Janwa Mix TV. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay o pag-subscribe sa akong channel o sa tanan gyud na kong mga followers o subscribers nga wa na ko ma-shout out, di na mo mahurot kay may gidaghan naman mo. May gidaghanon mo, usbo na ko. Ang katunga na ko pa-shout out, pasensya na mo pero ako mong i-shout out tanan sa Tibok Kalibutan. Pisin asa nga lugar, labi na nga itong tuwa sa mga gawas. Shout out mo, daghan salamat, amping mo sa inyohang kugalingon, o God bless kanyong tanan para sa inyohang pamilya tagsa-tagsa. Thank you. Ako di ay si Tutong Tugsa.